Tanawa ninyo si Inday Kabkab intahon sa iyang pagkinabkabay, tanawa ang iyang dagway nga nagtabisay na ang iyang simod. Sila kinabuhi sa FW ba? Di mabangbang kinabuhi sa FW ba? Di masayon nila. Kasi, pwede nga kag hinipos mga gamit kay mga anhidri. Karon hangat na po kay hinipos kay uli na po. Pwede nga kag trabaho abad. Kaya pang-upload pa mo. Pang-upload pa mo. Para magtigom. Daghan ka magtigom resibo. Basta kayo, kinabuhi sa FW. Wala di masayo. Karon mga uli na po ni. Pwede mo mga amo. Paspasin mo. Paspasin ninyo. Paspasin ninyo. Ay mga katabang ito. Pwede ratula. Pwede hinipos. Pinutos mga gamit. Mga yada na po. Abis ako sa. Sulat kinabuhi. Pang-upload pa mo. Upload pa mo. Yawi at Buset. kinabuhi udah berubah. Sige na pangariada yung tanong mo pa yun. Hindi, way undang karyada ni kinabuhian. Pasilan dulu. Asa naman ang yawi sa among kuwan ay mo tarak-tarak. Kaya ba na? Tarak-tarak. Nugaya na ang puti yawi. Tarak-tarak. Na unsa man ni kumadayon mi sa inyo ang balay, unsaon man ni asa may mga tulog. Ato mo kasilyas. Kabastos. Kasilyas ni mama, kasilyas ni Tito, kasilyas ni Masud. Pain. Magkansa mo kasilyas kay asa mo mo to nagatamu kwarto ingon naman to. Balay sa kuwan, balay sa pirok-pirok. Kamatoy. Balay sa putsukan. Balay sa pirok-pirok. Kamatoy kay lugar asa mo Pero unsa man nga mananap Inday Kabkab balay sa Asa mo kasilyas kay maay na manghihi mo na dayon diretso na sa na day kaldiro dapat din. Di sa matulong mo diretso na dayon din. Nang ginabuhi sa double di magumbang hindi sa double grabe kay kinabuhi sa double. Ran, asa magyawi dugay ba ni yawi? Nura. Tama na ba yan?